sa tibok kalibutan, madyong gabiin ninyong tanan, sinanay Basini sa akong channel. Abi ninyo guys, magulanon ko karon kay nakoy balita bahin sa akong anak na si Edgar Macas natuwa sa Saudi Riyadh nga naa sa embassy, nasakit og COVID, positive na puntot siya. Nagidani sa hospital. Lisod man hinunahon ito sa hospital, ambot lang og madyo naman kaluyas Ginoo asikasuhon sila. Umamaadyo sila sa ilang gibating sakit kay diha mag-usa nga namatay nila guys. Gi swab sila tanan tong nangabilin mao to nga nahibaw-an na positive sila sa COVID. Ang usa nga namatay sa COVID man pudto mao to nga diskubrehan na naa sila sakit sa COVID. Mao to guys, nag-uog ko kaadyo tabangin taong kuninjo kinsay nahibaw-an ninyo nga makatabang sa ang anak nga makauli na. Wa pa man dyan sa kaulihang tudron o dili manggaling sa imong anak nga pagtabang paghang pangadyoon na tabang sa pag-ampo nga mamaadyo siya sa dyan gibati nga sakit o makauli na anta siya. Lugay ng panahon nga madyo na ihanggi ang pus Ginoo nga makauli na anta siya. Pero nga tudron wa pagadid siya nga kauli guys. Ug kining tanan guys, ahang di ka sakit sa ang kasing-kasing. Mangganing mabitaw nga nag-ingon ani ko, nag-vlog ko kay wang itutok jud ang nana ngadto sa ang anak nga wa pa makauli. Sabi ang gauwan na guys. So guys, tabangay ko ninyo sa pag-ampo sa Ginoo nga unta mamaadyo ang anak nga tuas Saudi karon nga madako siyang sakiton nga maka-recover unta siya. Mag-inom sila guys nga magtuobra ko ng inini tubig, pero di naman nahay ka istorya kay tuan naman bawal naman cellphone nila dito sa hospital. Sa guys, ngayon doon na tabangin taon ko sa pag-ampo sa Ginoo nga makauli na ang anak ko maka-recover sila na ng sakitan ng COVID. 9 taon sila 2 ka anak guys, na niya rin ako. Tuloy dyan anak, at usap pa silang ijaan. Huwag mo ko'y mahimo. Huwag ko'y tayo mahimo tungkol sa gobyerno sa Saudi. Sa pag-ampo lang siya, hindi kinahanglan makatabang ang taon sa mga problema. So guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog karon adlaw. Naot ko guys na ay makatabang na yung problema ha. Ito mo kalimut kayo sa like, share o subscribe sa akong channel. Daghang salamat guys.